Bah! Buisit! Bah! Ay! Kabaho! Yun! Di ukol yan! Nakatapak naman ko tayo! Liso pa sang bayabas ang gingkao no? Huwag ang ulang tasan gini mo. Mandam mo sa kumula. Maayo kaya re ka mo. Kabalob lang mo nga nakatapak naman ko tayo sa akong kampo. Ginabuisit gid ko na magkadto ko da makatapak gid ko sa tae. Perti pa kabaho putarya. Kung pamangkuton ko ni sila kung sino nagkaoy habas. Mamutig ni sila. Lainon kong pamangkot. Sige karon. Kaya ang natapakan ko tong tae sa sulod sang kampo, may liso sang santol. Sino ang nagkaon santol sinyo? Ikaw! Uy, ako kakaon santol yan. Hindi ko nakaon yun. Atis akong ginakaon niya. Atis? Uy! Ikaw! Allergy ko daw sa santol ya. Mansanas taon kaon ya. Nagbaka kami to ginaya sa may banwa. Oo, mansanas. Ikaw! Biabas ako ya. May allergy ko sa santo, biabas si kuya. Bago lang saka, biabas.